Kung sa yung tanan diha mga idol, gwapo terong adlaw na. So, na Thailand Cruiser rin mga idol. Sa ning dila. Na-iris man yung model rin mga idol. Tanaw na to dre kay naam ni pas computer. 2011. 2010, 2011. So, problema ni mga idol. Naigibasa. So, pakitaon to mga idol. So, nasa gibasa rin mga idol ra. Camshaft, position, timing over advance or system performance, bank 1, current. So, camshaft position, camshaft E, timing over retarded. Okay? Advance, retard. Daghan na siya gibasa mga idol. Og, camshaft position B, timing over advance. Crankshaft. So, gipangbasa siya tanan mga idol. Yung mga ignition tanan. Power steering pressure sensor, stability wrap idling. Okay, so mo ni ato hang turbulon ng mga idol. Ina na ning gisisunan nga tangtang sa timing chain pero ako sa ni double check kung sa problema ni. Okay. So direta sa tubangan mga idol na atay na obserbaran dire kung makita ninyo mga idol, nag-andar ni siya karon. Nag-andar karon pero iyahang needle sa RPM dili normal, wala diri sa 0. Dapat mag-andar ni wala ni naa ni diri sa mga 800, 900. Okay. So pero karon na nang lapas na diri sa bus. Ang pressure po sa oil mga idol na adra sa 0, low gyud siya, di mo lihok. Okay? So siga po diyahang kuan, siga yahang engine, siga yahang oil level sensor sa engine. Nya yahang kuan man siya sa yawi, susi ba. Okay? So karon ako pagngon makita niyo magsabong ni diri. Diba? So dili na siya normal. Di siya na siya mulihok. So pandar na to. On na to, on. So naa ni problema siyang susian mga idol, dili mo on. Kana, on na siya. On siya. Lihok. Kana wa niya lihok, okay? So pandar na to. Okay. Dayon na to ta sa gawas atong tanawon ni. Kurap idling ba kurog bayahang kuan? Kurog bayahang makina. So karon nag-andar na tanawon niya naman namubos yung RPM. Ang historya ni mga idol nag-ilis siya makina tibuok makina og transmission. So tanawon na nato dire tubangan. So dira mga idol mo ni hang andar karon. Ang yang andar stable ra. So stable yang andar. So sa akong nakita mga idol, naway hang kuan. Yang sakit sa computer walay lock. Posible mga idol ang problema nara na diha. Kana. Walay lock do. Kita niyo. Start. Walay lock. So dili na siya ka kuan, dili na siya ka close na siya sa height. Close connection. Okay. Sige mga idol, sugda na to mga idol. Turbulo na to. Ano lang po nang i-check ang kompresyon na ni. Kompresyon na ni. Kayo. Sa akong pagkaiba mga idol, murag ang main source problem di haragin. Sige lang, update kita mga idol kung sa'y kalabasan ng trabaho na to. Okay. Assalamualaikum. Okay. Ada ginger gadim alama itnin. Ada mujud alama. Pilon. Lon ada wahid itnin. Okay. Kemudian P wahid lon hina. Alama ginger. Wahid alama hina ang ginger o itnin hina o habakam talata kamsin habba. Okay.
Mga idol, mayong buntag sa tanan mga idol. So, mga idol, ako i-update sa mga idol, no? So, katulad ng crosser nga itong trabaho, ah, pasensya nang wala na ako na video pagkahuman kay dinalian niya ang customer na asad, kuti kayo. So, update lang tamo mga idol. Naamon ko Land Cruiser ron, 2014 model. So, katuyahan mga idol, mga 2008 to. Ang makinda gito mga idol, timing belt pa to niya. Ang historya to, nag-ilis siya og tibuok makina og transmission dito sa Kuwait. Tapos mo to, naamtay video diha niya na yung mga problema niya nga katong daghang kay gibasa, camshaft sensor, crankshaft sensor, nya naisaba iyang camshaft sprocket. So mo to mga idol, ang akong gibuhat ato, ako tong gi check ang timing. Ang timing okay ra, pero ang mga guide, chin guide, dagko na siya kaon. Unya, ah, ang valve cover mga idol, sa ilawom na siya na siya strainer. Sa left ug right na siya strainer, iyahang gasket pod lata na kayo. So, ako lang gilimpyuhan. Unya, akong gipailisan ng upat ka camshaft sprocket, hasta chin guide, hasta ang timing chain. So, na ako video mga idol, kung yun sa tunay ko pag timing, kung sa position sa camshaft, importante kayo. So, naara diha mga idol. So, karon i-update ta mo about saya ang kani ako ning gitaspiya in tune up nako kay ug imo siyang kung mag-idle siya magpundo ra okay ra parking neutral pero kung imo siyang i-drive magana-ana magkurug ba ana drive ug reverse. So mo to gitangtang spark plug mo idol na usa ka spark plug sa number one sa number 2 bang to. So kuan nagdikit iyahang kuan wala siya gap na namumo na kuan siguro to pagtaod sa una na naundak ba. So bali karon bago na nag-spark plug tanan. Bago po na siya coil, rubber sa coil. Nya ako sa nang gilimpyuhan iyahang injector, pinaagi na sa machine. So karon about atong Land Cruiser nga akong gikuan, gitrabaho. So ang katong makinada ito mga idol, timing belt pa to, 1GR. So giilisan niya og 1UR. 1UR nga makina. So timing chain na siya. So niili siya tibok wiring, tibok engine ug tibok transmission. So sa dashboard mga idol wala to siya nag-ilis. So naamtay video din ha, usa na to gi trabaho akong gipatanaw siya ang dashboard na siya mga nanginyan niga. So karon nasa ko i-update ninyo parehar mo siya ga display to. Lahi lang to model. Ubos lang to kanito sa 14. So pakita na ko mga idol. Mao ni siya. Parehar na sila display to. Kung makita niyo sa video diha, itandi niyo maoro gid siya. So karon naka-off ni siya, wala na siya nag-andar. So kung makita niyo mga idol, iyahang needle na diri. Zero. Okay, ang iyahang sa city diri zero sad. Okay? So sa iyang tubig, sa iyahang fuel, so sa iyahang speedometer, kilometrahe, andire sa battery. So karon mo naka-off ni siya. Katong usa katong una palihog lang tanaw na sa video kauna. Ang kaniya kung i-off kung naka-off ka, ang needle sa battery sangko diri sa may battery dili siya diri dapat diri rin siya. Kung mo 9 volts mga ni dinara gyud na siya kutob. So karon bot pasabot na siya sa mga 13 volts. So katuya mga kung maka-off na siya nalapas siya diri sa 9. Unya ang iyahasang oil naka-zero ra pirmi bisag gaandar ka. So karon makita ninyo kung asa ni siya dapit in standard ani kung nag-under na siya. Pero ang RPM mga idol kung naka-off to ang iyang needle sangko diri. Makita man niyo sa video. Sangko diri sa kuan magsabong sila. So siga sa to yung check engine unya ang iyang kuan sad katong sa engine oil level sensor pero ako na tong gilisag sensor okay na wala na to nagsiga iyang kuan. Wala na to nagsiga iyang oil level sensor. Okay? So ako sang i-off. So kani mga idol. Kana siya siga to sa una wala na. Okay? So wala na sa to siya code mga idol nga camshaft, crankshaft wala na. Wala na siya code.
Okay? So pandaron ako. So karon andar siya. So makita niyo mga idol, linis siya saka. So dihara na siya mga idol sa ikaduha nga lugom na guhit. Kung imo na siyang i-revolusyon, unya ang iyang kan mga idol na adri mga 700 yun apa 500 kapin 600. Okay? Anya kung imo na i-revolusyon, saka siya ginahinay. Mudar na siya balik. Kato mga idol kung pagkaandar ron ko ang iyang RPM na radri. So ang problema ato mga idol cluster kinahanglan siya magilis og cluster. Kay kato nga cluster pang daan pareha siya display pero lahi to siya kuan sa sulod connection. So kinahanglan to siya magilis og cluster. Okay? So ang makina ato mga idol laulian na ang cluster na lang. So karon test drive ko ni. So mao to mga idol update mao ra to kung i-update ninyo dai. Kay pasensya na kayo wala to na ko na videohan. Mga idol, so kani karon mga idol na okay na sad siya. Na siya gibasa ni siya nga sa una nga crankshaft kuan oxygen sensor. Oh, na siya gibasa oxygen sensor. Nya karon wala na. Mo to ang oxygen sensor pud mga idol. Nag-ilis kog bago. So ang daan mga idol, upat man na siya kawayan na hulbot ang duha. Ilisan na lang tong bago na lang. Portahan man sila. So sige. So daghang kay salamat mga idol sa inyong pagtanaw sa akong video. I hope like and subscribe kung uyunan ninyo yung video. Okay? So daghan pa tag video mga idol na maabot. Busy lang. Busy. So sige, daghang kay salamat mga idol. God bless. Thank you.